Duha ka kandidato pagka-mayor sa lungsod sa Cordova, Cebu ang Nameligrong ma-disqualify ang kandidatura. Kinigumikan sa tutunan Kwestiyonable sa rekisitos sa gitakda sa COMELEC. Ang unang kandidato mao si Rodrigo Humawas. Kinsa napakyas pagbutar, duha na kahigayon sa posibleng napapas na ang iyang pangan sa mga butante. Ikaduha mao si Pablo Villaver. Kinsa gi-question ang residency nini. Hinon gikatakda pang dunggon usab ang habig ni Villaver kabahin nini. Murag ni question ba? So about ani ni kanang Rodrigo Barito mo humawas mao ni nga atong gi-check sa kuan gi-verify nato sa atong BRS voter registration system. Then atong na found out nga for 2 consecutive elections wala siya naka kuan failed to vote twice. Yeah, sa currently katong miagi nga barangay sa previous nga election. Nasayran nga upat ang nagpapili pagka-mayor sa lungsod sa Cordova. Apil na si incumbent Mayor Maria Teresa Chu.